o namapi sila pag-ayo. Si Esdras nagbalong sa platapormang kahoy na ilagihimo ala ni katuyuan, ug tupad kaniya nagtindog si Matatias, si Maya, si Ananias, si Orias, si Hilkias, o si Maasiyas, diha sa iyang tuo, ug dapit sa iyang wala, diha si Pidayas, si Misael, si Melkias, si Hasbadana, si Zacarias, o si Misulam. Giablihan ni Esdras ang basahon sa balaod at ubangan sa tanang tao, ug sa pag-abli niya nini nanindog ang tanan, ug gidalig si Esdras ang Ginoo, ang gamhanan Dios, ug ang katawhan mitubag. Amen, amen. Pinataas ang ilang mga kamot, ug giduko nila ang ilang ulo, ug isipan nila ang Ginoo uban sa dakong pagtago. Mihatag sila binaba nga balaod, nga hubad sa balaod sa Dios. Ug ipasabot ini aron ang mga tao makasabot niini. Nanghilang ang katawhan sa pagkabati nila sa balaod. Busa si Nehemias nga maoy gobernador, ug si Esdras ang pari nga batin sa balaod, ug ang mga Levita nga nagtudlo sa mga tao niingon, balaan kining adlaw alang sa Ginoo nga atong Dios, ayaw ka makasubo ni maghila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nag-aalima sa kalag, ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, naghahatag og pinagman sa tawo nga yago. Ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang mga kasuguan sa Ginoo matarong, naghahatag og kalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo malinaw, naghahatag og kahayag sa mata. ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalunggan ang good sa kahangturan. Ang mga kasuan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. ang imong mga pulong o Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang mga pulong sa atong bagbag, ugang una-una sa atong kasing-kasing, magkapanungot unta kanimo o Ginoo, akong bato ug akong manluluwa.
Kinudlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Kay si Kristo sama sa usa ka lawas na may daghang bahin, apan usa ra ka lawas, bisan kung nagkalain-lain ang mga bahin niini. Sa samang pagkaagi, kitang tanan, mga Hudiyo, mga dili-Hudiyo, mga ulipon, mga dili-ulipon, binunyagan diha sa usa ka lawas, pinaagi sa maubihang Espiritu, ug ipainom kitang tanan sa usa ka Espiritu. Kay ang lawas dili usa ka bahin, dili daghang mga bahin. Kung muingon ang diin, tungod kay dili man ako kamot, dili ako bahin sa lawas. Wala kini maghimo sa diin nga dili bahin sa lawas. O kung muingon ang dalungan, kay dili man ako maka, dili ako bahin sa lawas. Wala kini maghimo sa dalungan nga dili bahin sa lawas. Kung ang tibuok lawas matara, kung saon man pagkadungog niini, o kung dalungan ra, kung saon man niini pagsimpi, ang Diyos nagpahimutang sa nagkalain-laing bahin sa lawas, sumala sa iyang pagbuo. Wala untay lawas kung sa lamang kini kabahin. Apan, sumala sa nasayran nato, may daghang bahin sa usa ka lawas. Busa, dili makaingon ang mata ngadto sa kamot. Wala ako maginahanglan kanimo. Hinunua, dili kita makapadayon sa atong mga buluhaton, kung wala ang bahin na atong iisip nga uyaw. Ug kadtong mga bahin na atong ihuna-una, na dili kaayo kinahanglanon, maulinon ang atong giatiman pag-ayo. Ang mga bahin na dili kaayo nindot tanawon, nakaangkon sa talagsaong pagtagal, nga wala kinahanglanon sa maong matahong mabahin sa atong lawas. Ang Diyos mismo nagpahaon sa atong mga bahin sa atong lawas aron paghatag dugang dugo ni atong mga bahin na nakulangan niini. Busa, walay pagkabahin-bahin sa lawas, kundili ang tanang bahin niini may samang pagtagal sa usang usa. Kung ang usa ka bahin sa lawas mag-antos, ang ubang bahin mag-antos usa. Kung dayon ang usa ka bahin, ang tanang bahin makaambit sa kalipay. Busa, kamong tanan lawas ni Kristo, ang usa-usa bahin niini. Diha sa simbahan, ipahimutang sa Dios ang tanan sa gusto nga nabi. Una, ang mga apostoles, ikaduha, mga propeta, ikatulo, mga magtutudlo, ug unya, kadtong naghimo mga milagro, ug gisundan kini ni adtong gihatagan ako sa pag-ayo ug pagtabang sa uban, ug pagmandong kanila, ug pagsulti laing mga pinulungan, dili sila tanan mga apostoles, mga propeta o mga magtutulong. Dili ang tanan ay gawang paghimong mga milagro o pag-ayo sa mga balangyan o pagsulti laing mga pinulungan o pagsaysay sa kabulugan sa maong mga pinulungan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.